kadlo ko nga basi tungkol sa akong kahubog. Ako yung nahilabtan si Jinjin tungkol sa akong kahubog, pre. Wa na ko mahibaw sa akong gihil. Posible ko na. Bitaw, pre. Amo, pre. Wa, yung ko mahibaw ko sa inyo, pre. Kaya bisag giunsa na ko puga na akong utok. Wa, yung ko minumdum, pre, nga ako na nabuhat. Kita na sa mga yan, utangan mo din. Pero ang kondo kay sayang lang ang konsinto sa kawa, ito ko. Salita na utang yun. Oh, unsa naman? Nahupay na ang kahibos ni Jinjin? Oh, ma, nahupay na. Pero, naglain niya ang kuto-kuto. Huwag siya makasabot sa gibati. Paniya? Wa maghisgot ni Vincent? Sige, hisgot. Ingon siya, ma, kani adto ko no, kung masakit siya, hiluton gid ko no siya ni Vincent. Permigad niya ang mahandom pag ang kaayo ni Vincent niya, ang mga pagpangga ni Vincent kaniya. Permigad niya mahandom ang kaayo ni Vincent niya, ang mga pagpangga ni Vincent kaniya. Oh, ma, pagpangga nga may kaluhang motibo, ang pag-rape niya. Wa pa maprobahi nga guilty si Vincent Perla. Inosente pa siya. Sadaan siya, ma. Siya ang gitumbok ni Jinjin. Nga mo ay migakus, mihaw, mihubo siyang sinina. Ba't ito kayo usahay, ma? Kadigin ako kalikayan. Mabutangan ako gumalis siya ang iyang pagpangga nga ito kang Jinjin kunuhay. Karon pag ako matugkad, ma. Nga husto di ay ang tanang pangigi ni Shane Pern nga ito kang Jinjin. Ang sibot mong ipasabot, Perla. Nagsago lang akong gibati, ma. Nauwaw, naglagot, o labaw sa tanan na insulto. Na-insulto? Sa unsa man, Perla? Nga na naginot si Vincent, ma, o usa ka retarded. Taong galingon pag yun niyang anak. Di ba, ma? Dako pa yung insultos kung pag-asawa. Perla? Gilugdong ang pride mo. Ug mas dako ang pride mo kaysa problema nga imong giatubang. Mila, ano kayo sila? Salamat, sir. Uy, Jinjin, anak, masalamat kayo ng imong gidasi, Jinjin din. Kamusta naman ka, anak? Nagsigig hilak, mong ginabo na lang din eh. Gimingaw lagi siya nimo. Salamat kayo, ma. Gimingaw sa eko ninyo. Labi na yun ka, Jinjin. Papa! Ulit na ta ato na! Mingaw na imo bayag Jinjin! Papa! Uyog lang ko imo grabe! No, anak. Oy! Pulis! Abli lang ko kahampi! Oy! Jinjin. Pulis! Anak, sa punti ka, dili pa kumahimo mo paulit karon. Dili pa. Naman imo Jinjin, please! Basta sa kumilingaw kami mo. Papa, anak! Ayaw. Uyog ko imo! Dili mahimo nga mapreso ka. Pait kayo ang kinabuhi sa presuhan. Ha? Pait kayo kinabuhi dire. Ha? Diyan lang ka, ha? Sige lang, kay nara niya ngayon magkagawas ang niya ko. Ha? Don! Don!
Jinjin? Asan sila? Wala ito mananghid ni mo si nang siya naman. Nanglakaw sila? Nang lakaw. Muduaw tingnan to silang Sir Vincent. Nagtuman kini sa mama siyang gusto. Gisupak yun ko niya. Kuan tingali mo. Naluoy lang tingali si nang siya na ni Sir Vincent. Mao ni bisita. Atribida yung inhana. Ay sa pagsultian ng... Hilap! Ilaw. Kahit naman sa nibalik sa ma'am, nausap naman sa batasan, namaldita naman sa bayang ulula. Nausap naman sa ma'am. Matuhuin ko. Limpyo ang akong konsensya. Bisag usaon ko paguna-una. Bisag ang tanan posibilidad magtumbok pa nga ako ang nag-rape ni Jinjin Apan. Di ko makatuo mga ako na nabubuhat ng niya. Mito ko sa imong gisulti, Benz. Pero wala ako palang pagtuo mo yung tuhuan. Misali ko sa imong kabuutan o kalito. Apan tuod manggod sa itubog nga mga ebidensya ba ito kanimo. Dili ko lang kalikayan ang pagduha-duha. Ma, kung ako magaling yun ang ni-rape ni Jinjin, gusto ko ipasabot, gusto ko iklaro nga wa ko sa hustong wisyo niya itong gayona. Tungkol sa akong sobrang kahubog. Tinuod, gadun na itaw nga kung mahubog. Dili bahibaw siyang gibuhat. Sa ato pa man, ako yun ang nangilabot ni Jinjin. Kung ako magani na nabuhat, kung saan na ikong klasiha sa pagkaamahan. Kapag itubot pa sa Ginoo nga mahitabo ni nga itong ang Jinjin na pinagkamanikay na ako siya. Ay, ayaw lang hilang, Papa. Jinjin, anak. Kung ako magani yun ang nangilabot ni mo, please, pasayro ako, Jinjin. Pasayro ako, anak. Ayaw lang hilang, Papa Vincent. Love you, Manimo.